Usa sa mga bersikulo sa Biblia nga gigamit sa mga dili Katoliko kon mga separated brothers and sisters sa Katoliko, sa di pa daita mo atus unahan, kanang separated brothers and sisters sa Katoliko, ag mga Katoliko na kanhi nga mibiya sa pagkakatoliko sa dunay mga rason pod hinoon. Ug usa sa hinungdan mao kining pila ka bersikulo karon nga atong hisgutan nga gigamit sa mga dili Katoliko na karon sa atong panahon. Ilang gigamit sa ilang pagsupak sa atong pagtuong Katoliko. Ang gisaysay ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 6, kung wala ta masayop o wala ta makalimot sa paghinumdom sa mga bersikulo. Unang Korinto 4:6 nga naghisgot si Apostol Pablo nga dili magpakapin og huna-huna sa nahisulat. Dili kuno mo go beyond to what is written. Dili mo go beyond to what is written. Dili magpakapin sa unsay na sulat. Kini nga bersikulo gigamit ni sa mga dili Katoliko sa ilang pag-atake o pagsaway sa pagtuong Katoliko, kay doon na may mga gituhuan ang Katoliko nga dili na mabasa litra por litra sulod sa Biblia. Okay. Kay dili lagi kuno magpakapin sa unsay nasulat na matud ni Apostol Pablo sa unang Korinto 4:6. Nakaron unsa may tubag Katoliko ni ini mga igsuon. Frankly, niadto wa ko kahibalo unsaon pagtubag ni. Mao manggali nga niagi ko og kabugnaw sa Katoliko niadto. Okay. Hapit ko mubiya sa pagkakatoliko. Hapit yung ko nakabiya atong panahon na nga wa ko ka hibalo sa mga katinawan ug tubag nga Katoliko. Okay. Kay ang Katoliko god wala man gatudlo og Bible alone o sola escriptura. Unsa man ang sola escriptura alang sa wa pa kahibalo, kanang sola escriptura kadto ng mga dili Katoliko nga nagtudlo nga ang basihan sa pagtuo og otoridad Biblia ra gyud, wa nay lain. Biblia ray basihan sa pagtuo og kanang gitawag natog source of authority. Wala nay kana bang human authority nga pagailhon pod nga maoy mo officially pasabot aning kining Biblia. Okay, Bible ra gyud. Kana good kana nga pagtuo para nga ang matag mo basa sa Biblia na siya'y kana bang katungod pod nga mo final say, mura ba siya og final arbiter sa iyang pagbasa sa Biblia og unsay iyang nasabtan sa Biblia, moingon din siya nga mao nay correct sa tupa final. Unya problema man guna kay ang magbabasa sa Biblia, daghan mang magbasa sa Biblia unya lahi-lahi man, dili man magtakdo og kanibang interpretation. So ang mahitabo mabahin-bahin gyud, dili gyud mag kanabang hiusa. Mao na nga sa Katoliko nga pagtuo dili gyud na mao sayop gyud ng sola escriptura. Kay sa pagtuo gud nga Katoliko tinuod nga ang Bible basihan dayon otorisado, pero nakinahanglan siya kanabang human interpreter nga otorisado pod nga mo'y silbing final arbiter sa Bible interpretation. Okay, dili kay Bible ra, but pasabot ba nga kanang Bible nga moingon ta nga basihana sa pagtuong Kristiyano, otorisado na kanang Biblia, pero nagkinahanglan na siya og tao nga otorisado pod
nga silbing maoy final arbiter pod, mo'y official nga mo pasabot ana. So to pa mag-uban yun na Bible o human authority. O gipasabot mo na sa Biblia, dili kay Bible lang. Kay kung mayong kag Bible lang ang authority, sa ato pa, tanang magbasa sa Biblia, equal ang ilang right katungod nga mo final say og unsay nasabtan. So ang mahitabuan na kung atong hunahunaon ba common sense, mahitabo gyud ang division. Kay equal right man ang mag-interpret nga mobasa sa Biblia. Nya kay dili man gyud na magparehas og sabot. Mao biya ning nadaghan ning relihiyon nga nagamit sa Biblia, agi ana nga principle, Bible alone lang ang authority. Okay. Ngano na abi ninyo mga igsoon, kanang Bible alone good nga kana bang doktrina, sola eskriptura, nga ang authority Biblia ra gyud, walay mga tao nga isipon nga mo'y muuban nga authority pod nga mo'y mo final say, bali mo rabag Supreme Court, mao gyud final arbiter. Bible ra gyud. So equal ang right, equal rights lang ang mubasa sa Biblia. So mura ba siya tamis nimo paminahon ba nga equal ra di ay ang tanang magbabasa sa Biblia, equal. So naay katungod nga mo final say og unsay iyang nasabtan. So mo nang daghan ng relihiyon kay og moingon ang usa mao ni ang sakto nga interpretation. Then ang lain pod nga mobasa sa Biblia, moingon man pod siya ako ang interpretation mo isakto kanang ila sayop. So ang pangutan naron, kinsa may insakto, kinsa may mo final say nga ang iyang interpretation mao gyud pagatuhuan nga opisyal. So mauna nga sa Katoliko, dili gyud kay Bible lang ang authority. Naagyoy human authority nga mooy mo final say, silbing final arbiter nga ang iyang paghubad, pag-interpret definitive. So bali Supreme Court. So sa pagtuo nga Katoliko, Bible og Supreme Court nga gitibuok og mga tao nga otorisado. Sa Biblia gud gipasabot man na nga dili gyud kay Bible lang. No? Kay kanang Bible lang sa atong panginsusi sa history, nagsugod-sugod ng Bible alone nga doktrina o teorya panahon man as Protestantismo. Kung wa ko malimot sa paghinumdum sa history, kadto si Martin Luther. Didto na gasugod-sugod ng doktrina ha. O kung dili manggali si Martin Luther, correct me if I'm wrong ani, basta kay mga protestante mo'y nag-uso aning Bible alone. No? Kay kadtugong pag-reveal din ni Martin Luther sa simbahang Katoliko, naman po noon siya rason atong iyang ubang mga pagsaway, katong mga abuso, for example, nga gihimo sa mga pare niadto, naaman po na. Pero ang sipyat ni o sayop ni Martin Luther nga naapil niya og saway ang doktrina nga nagtuuta sa atong pagtuon, wa lang siya kasabot, mao nang nakaingon siya ka sayop na o gisalikway niya nga doktrina parehas anang purgatorio. Okay, dili lang po nato isgutan na karon. Okay, dili na moy atong topic, basta mauna. So si Martin Luther, no, sa iyang pagsabot lahi man pod. So para matagaan og luna ang iyang interpretation, mao nang isalikway ang authority sa mga obispo o sa Santo Papa. So para makakumpit siya, nga moingon siya, kini ako correct. So giwala niya ang pagka-final arbiter sa mga obispo in union with the leader, kana bang successor of St. Peter nga kanang Pope. Kay sa Katoliko God, doon naman dyan mo final say, kanang gitawag na itong magisterium. Kanang magisterium, naaliha ang teaching office nga mo'y mo final say, mo'y silbing Supreme Court o final arbiter sa paghubad aning Biblia. Naagyo'y final arbiter. Pares ba sa atong gobyerno? Ang atong gobyerno, nga nung naamantay Supreme Court.
Ang atong gobyerno nganong naay Supreme Court kay gikinahanglan ng Supreme Court nga mupaundang o mupahunong sa mga lantugi o debate sa balaod. Kay ang mga abogado mahitabo man gyud nga maglahi-lahi og paghubad sa balaod. So ang pangutana, kinsa mang interpretation nga maoy pagatuhuan nga definitive og final. So mao na gikinahanglan gyud nga naay Supreme Court para nga kung magdebate na ang mga abogado mahitungod sa balaod, dunay final arbiter. Mao na Supreme Court para maundang ang debate. Kay kung walay Supreme Court, dili maundang ang debate kay mo claim mag-equal rights ang mga abogado nga kini ako magituhuan kay mo ni insakto. Di nang laing abogado mo ingon pud kini amo mo'y correct yun. Kinsa may tuhuan kung walay Supreme Court. So mao na nga naagyoy Supreme Court kay ang tingog sa Supreme Court mao may mo final say o final arbiter. So kung diri po ta sa pagtuo aning Biblia, kung moingon po kag Biblia lang mo'y authority, mo'y mo final say, ang problema ang Biblia dili man na siya mo interpret. Ang Biblia dili na siya mo interpret sa iyang kaugalingon. Ang Biblia basahon lang. Ang mo interpret tao. Ang mo interpret tao na hinumdum bitaw ko sa kinibang usa ka protestante nga nagka-lantugi mi, nagka-dialogue mi. Ingon siya nga let the Bible interpret itself. Inko, unsa ang gud pag-interpret sa Biblia siyang kaugalingon nga wa man siya hunahuna nga kung mubasa tag Biblia mo interpret ko unya kung mutandi ta sa imong interpretation lain-laing tao di man magparehas. So ang pangutana lon kinsa mang interpretation mo ay final, definitive. So kung walay human authority or Supreme Court, so di gud mahunong ang debate mo bitaw nga ang debate ron sa Kristyanismo walay undang. Sige lang ga debate kay wala man mutuo sa gitudlo sa Katoliko nga ang Bible naa siya human Supreme Court o final arbiter diri syuta. Mao na Bible and kada gitawag natong magisterium. Mo na siya mo interpret officially, definitively sa Bible. So, sa Katoliko, ingon na ni, hato na ning ikumpleto na lang nato ang formula. Basta dili Katoliko gani o Protestantismo gani, ang basihan nila og authority Biblia lang. Unya, dili lagi na mao. Kay lain-lain mag-interpretation ng tao. Ang pangutana, kinsa mang interpretation ang final o definitive? Wala, kay wa may magisterium, wa may Supreme Court baling human. Kung may yung kag Bible lang. Sa Katoliko, kung tuhuan lang yun, sundon lang yun ang sa Katoliko nga formula, di gyud ta mabahin. Ngano man, kay ang sa Katoliko ingon ani man, Bible plus naagyo na kauban nga magisterium nga silbing Supreme Court ading Biblia og kanang gitawag nato tradisyon nga wa na masulat sa Biblia. Kay kung moingon ko kag nasulat lang sa Biblia, dili man gud na moingon ka nga naa tanan diha. Kay bisan gani sa gipahayag ni Juan sa Juan 21:25 naaman ko no'y gibuhat si Kristo nga wa na masulat. Unya ang buhat ni Kristo pagtudlo man na og kana bang bilagro. So kung dili tanan na sulat sa Biblia ang gibuhat ni Kristo, sa to pa posible nga naa siya natudlo nga wa na masulat litra por litra sulod sa Biblia. Sama gud atong mitikubo siya sa yuta nga katong i-death penalty o batuon na unta tong babaeng mananapaw. Una man to'y mitikubo man to si Kristo sa ubos sa yuta. Doon na siya gisuwat. Wala man na ma-record sa Biblia kung siya gisulat sa Ginoo. Atong higayon na. So, mga ingon na. So, dili tanan nasulat sa Biblia. Sa mo na nga ang Katoliko magtudlo gyud nga Bible unya kadto nga masulat nga tinuod gihapon tawgon to siya unwritten tradition.
Mao na nga Bible kining nasulat og wa masulat, unwritten tradition, og kulang paghapon na kay kung mayon kag Bible nga nasulat og katong wa na masulat, ang kulang ana ang final arbiter sa pag-interpret. Muna gitawag og magisterium. So ang sa Katoliko ingon ani Bible unya katong wa masulat sa Bible, tradition unwritten katong wa na masulat, dayon og kanang final arbiter kanang gitawag na tug magisterium. So kung kini mo'y sundon Bible, tradition nga wa na masulat og Supreme Court bali o final arbiter nga gitawag og magisterium. So kung kini na mo'y atong basihan, nigbasa na to sa Biblia, di man ta mo sirado dayon nga og unsa atong masabtan mo ingon nitag mao ni correct. Kinahanglan i-refer na to aning official interpreter o final arbiter nga mao ning magisterium. Kay aron mausa ta kay kung lahi ang atong interpretation sa magisterium, so kung dili superior ang magisterium, dili siya final arbiter, dili definitive ang iyang interpretation, so muklaim man ka nga sakto ka. Mayong kag sayop nang sa simbahan, sayop nang sa mga obispo, sayop nang sa magisterium. Pwede man ka moingon nga sayop ang magisterium. Ano man, kay wala man ka magtuo nga ang magisterium final arbiter. Sama ra man kag abogado nga ning ka nga sayop na imo Supreme Court kining ako mo'y correct. Pero dili ka kaingon ana, wa man siguro abogado mo ingon ana. Makatawaan siguro na abogado mo ingon nga ang Supreme Court mo'y nasayop din ikaw mo'y correct. Dili. So mao na nga inana po sa atong pagtuo. So kung dili nato ilhon ang magisterium sa Katoliko nga mo'y final arbiter o Supreme Court aning Biblia, so pwede ka mo claim nga sakto ka sayop ang magisterium. Dahil mo nang maka-create din kag imong grupo, mo man inidaghan ng relihiyon. Kay si E.D. Villanueva, lahi po siya. Yung interpretation, nakatukod siya grupo nga GIL, Jesus is Lord. Daghan ra ba pog membro? Si Felix Manalo po, gabalhin-balhin tog laing mga relihiyon, din nagtukod po siya giya, nganlan niya Iglesia ni Cristo. So mao na kay, wa naman tuhui ang magisterium sa Katoliko. Ug uban pang mga grupo kang Charles Taze Russell sa Saxinioba, siya pa na diha Apollo Kibuloy kanang KOGC, pagkadaghan kay nila, no? Ellen White sa Badista. So mao na nga lain-lain ang paghubad sa Biblia mo nang nadaghan ng relihiyon. Pero kung sundon unta ang gitudlo sa Katoliko man yun may original, no? Kay naman na sa history, sa mga unang bahin sa ikaduhang siglo naman to'y Saint Ignatius of Antioch nang nailabangan nato nga Ignacio, San Ignacio, disipulo ni Apostol Juan. Sa iyang suwat sa mga taga-Smyrnians, nakita dito nga ang iglesia nga gisugdan ni Kristo gitawag og Catholic. Mao na nga ang iglesia ni Kristo nga tinuod o iglesia sa Dios mao ra po ning Katoliko. Okay, gihinganlan man tug Katoliko. So naa niya ang truth. So kung magtudlo siya, wa man siya maingog Bible lang. Inahanglan man nga ang wa na masulat sa Bible na aman sa unwritten tradition. Unya, kinahanglan po nag-final arbiter nga tao. Nga mo nang tawag og magisterium. Mo na siya final arbiter. So kung sundo na nga principle, dili kita mabahin-bahin. May-united kita kay dili man ang atong kaugalingon o private interpretation mo atong ipatigbabaw. Gigibawal man po na naman na sa 2 Pedro 1:20 nga bawal ang private interpretation. By the way, unsa man ang private interpretation? Kanang mo interpret ka nga wa kay authority. Mo na private interpretation. Okay. Kung kanang imong grupo, kanang imong relihiyon o kanang imong fellowship o kanang imong unsa pa nang itawag ana assembly ba na, basta grupo o fellowship ba, kung kanang imong fellowship magtudlo unya walay authority mo, private yun na ang interpretation. Kay ang dapat good authoritative interpretation man, kanang naay authority nga mo interpret.
Asa man nato gibase, no? Nga kinahanglan na ay authority ang mo-interpret. Sa Roma 10:15 nagingon si Apostol Pablo, unsaon man pagminsahi kung wala siya gipadala. Sa in English pa, gisent. Sent. I'm sorry. Okay. Saon kuno pagminsahi kung wala siya gisent? Ang buti pa sabutan na unsaon pagtudlo o pagsangyaw kung wala kay authority. Asa man yun na maklaro na to nga kanang pagsent o pagpadala, no? Paghatag na og authority. Naa sa Juan 20:19 hangtod 23. Ang unang gipadala o gisent ang mga apostol. Naa sa Juan 20 versikulo 19 hangtod sa 23 nga ang mga apostol may unang gipadala o gisent nga manudlo. Sa laing pagkaistorya, ang mga apostol maoy unang gihatagan og authority sa pagpanudlo. Subot ay pasabot kay sila may nay authority, sila may mo final say o silbing final arbiter o Supreme Court aning Biblia. So sa panahon sa mga apostol, ang ilang council, ang ilang consensus unsaon pagsabot ang mga pulong sa Dios, mao na siya opisyal, mao na siya pagaisipon nga final o definitive. So bali, sa panahon sa mga apostol, sila mo'y silbing Supreme Court aning Biblia o magisterium. Kay actually, ang grupo sa mga apostol, ang mga apostol tanan, sila man ang magisterium yun, o final arbiter aning kasulatan na to. Mao na nga kung dunay mga sungi magdebate, mag-council day na, sama atong Council of Jerusalem. Ang ilang hiniusa nga desisyon, unsay correct, mo na gitawag na to official, definitive, kanang gitawag to magisterial. Ang mga apostol actually mao'y unang magisterium, final arbiter aning kasulatan na to. Okay. Ang exact yun nga prueba na to ana kadtong Council of Jerusalem sa Acts 15. Ang ilang hiniusang desisyon ato unsa ang pulong sa Dios, mao to'y silbing final og magisterial og definitive. So mao na ang mga apostol mao'y silbing Supreme Court, final arbiter. Kay kanang pulong magisterium god gikan na sa pulong Latin nga magister, but pasabot teacher o guro. O rabbi. Okay. Teacher, mo na magisterium gikan sa pulong magister. Latin word na siya sa pulong teacher. Okay. Dayon kung moingong kag magisterium bot ipasabot hugpong sa mga teacher o grupo sa mga teacher. Ang buot ipasabot ana mga apostol. Kay kadtong mga apostol, mga teacher man to sila. Magtutudlo kay gisugo man to sila ni Kristo sa pagtudlo. So mao na nga ang unang magisterium mao ang mga apostol. Nga gitawag na to the teaching church. Sila ang magisterium. So ang magisterium mao na tanang mga apostoles ug ang usa nila pagaisipon nga chief o labaw. O kanang gitawag na tog sa atong panahon ron gitawag na tog pope. Yan tong mga ika-unom nga siglo naka-invento ang termino ang Katoliko tawag na tog pope ng chief. So ang magisterium bali mapanag-ing nato ni siya sa Supreme Court. Di ba kaya nag-ingon man ta nga nagkinahanglan og Supreme Court ang atong balaod sa Pilipinas. Ang Bible pod atong pagtuong Kristiyano nagkinahanglan og magisterium nga mo'y silbing final arbiter aning paghubad sa mga pulong sa Dios. Okay. Mao na ang unang Supreme Court sa Biblia o magisterium mga apostoles. Unya unsaon nato na siya pag hulagway ang analogy. Ang Supreme Court di ba na tanang miyembro sa Supreme Court gitawag og mga justices. No. Tanang miyembro sa Supreme Court gitawag og justices. Okay. Dayon dili igo og mga justices ra nga walay chief justice, naagi chief justice. Kay kanang chief justice mao man na siya katapusang musulti nga ang iyang statement pagaisipon nga definitive. Di ba? Ang Supreme Court magdebate ng mga justice diha din. Ug unsay decision sa Supreme Court ang mubungat sa kining judgment ang Chief Justice.
Di ba? Kay ang iyang pag-define ana mo man ay silbing decision final. O pwede po nga na siya secretary or representative kung pananglit dili siya mo imubasa, lain na mo'y pabasahon, no? Bisan murag mao manggali na sa atong Supreme Court. Pero tingog na boses na sa Chief Justice. Ingon na ang mga apostoles pod, mga leader na sila, nag-ingon gali si Kuan, si Apostol Pedro sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 1. Unang Pedro 5:1, nag-ingon si Pedro nga, ako Pangulo sama ninyo. Okay. So muna'y prueba gani nga si Pedro Pangulo. Pero ang mga dili Katoliko maingon sila nga, uy, parehas raman na sila og nga Pangulo sa tupa walay labaw nila. Kay si Pedro niingon man siya nga, ako Pangulo sama ninyo. Sa tupa mo kuno nay prueba nga sayop kuno ang gitudlo sa Katoliko sa nga ang mga apostol na ay chief o na ay kanang gitawag nila labaw. Kay mo man ay gitudlo sa Katoliko nga ang magisterium gitibuok og mga apostol unyag na ay labaw. O mo na si Pedro. Pero moingon ang mga Protestante nga dili labaw si Pedro, tupong ra ang mga apostol og katungdanan. Kay ang prueba ana naa sa 1 Pedro 5:1 nga niingon si Pedro nga ako Pangulo sama ninyo. Okay. Unsa may katinawan nga Katoliko ana? Tinuod nga tanang mga apostol Pangulo. Parehas sila tanan, mga Pangulo. Pero naagyo na labaw, naagyo chief. Si Pedro god kung mo istorya siya sa iyang kaugalingon, mura man god og masayop og sabot nga magpasiatab siya nga labaw siya. Nya kung ilahos ni magbasa ng unang Pedro 5:1, nagtudlo si Pedro diha og pagpaubos. Ngabot pasabot kinahanglan ang mga leader na ay humility. Nagtudlo si Pedro diha og humility pagpaubos. So kung manghambog gud siya nga labaw siya, so murag iyang gikontra ang iyang gitudlo nga magpaubos. Di ba? So mauna nga bisag labaw siya kay naa man gid ta ebidensya ana kung ayuhon na tugtuon ng Biblia base sa giingon ni Kristo nga siya mo ay labaw, ato raw niya nang isgutan karon. Pero wala niya gipanghambog ang iyang kaugalingon nga labaw siya. Mauna tubag Katoliko. Dili na sabton nga kumo dunay statement, dunay pamulong si Pedro nga gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa ubang mga apostol, wala siya maghisgot nga labaw siya. Dili na sabton nga di gid siya labaw. Paras ra guna ni Kristo. Katong niingon siya nga nganong moingon man mo nga maayo ko. Di ko maayo, why maayo na to ang Dios ra, abot pasabot ang amahan ra. Na kana humility words na ni Jesus. Dili na sabton nga kung niingon siya nga ang amahan ra mo'y maayo, sabton na nga siya dili maayo. Sa to pa kung ingon na naon na to pagsabot, pag ingon ni Kristo nga ang amahan ra mo'y maayo din, sabton din na to nga adili day siya maayo, abot day pasabot nga dautan day si Kristo. Kay ang bali sa dili maayo dautan man. Ang bali day sayop. Ang bali sa maayo dili maayo. Kung dili ka maayo, but pasabot dautan ka. O kung balihon, di ba? So kung ang atong pagsabot mayngon ka nga pag-ingon ni Kristo nga ang amahan ra may maayo, sabton dayon nga dili day maayo si Kristo sa tupad dautan day si Kristo. So dili. Kadtong mga pulonga nalitok ni Kristo tungod kay namulong siya og mga humility words nga wala niya gi-exalt iyang kaugalingon nga niingon siya nga ang amahan ra may maayo. Sa walay pagyatak sa kamatuoran nga si Kristo maayo pod. Walang niya gipanghambog yang kaugalingon. Kay siya may gasulti. Ingon na paras pod atong sa Juan 17:1 og 3 nga gamit-gamiton sa mga iglesia ni Kristo nga gipasabot kuno ni Kristo nga dili siya Dios kay nag-ingon man siya nga ang amahan ra maoy Dios, bugtong matuod nga Dios. Moingon din ng mga ministros iglesia ni Kristo na tanawa si Kristo gapasabot nga dili siya Dios kay niingon siya nga ang amahan ra mo'y matuod nga Dios. Dili na. Ang Catholic exegesis ana nga mo'y akong gituhuan yun nga si Kristo diha namulong og mga humility words. Nagpakita siya ka example man siya.
Bisan Dios siya, wa niya gipanghambog na, wa niya gipasundayag. Munang niingon siya nga ang amahan ra maoy matuod nga Dios. Dili na sabton nga dili siya matuod nga Dios. Walang niya gipakita, walang niya gipanghambog, walang niya gipasundayag ang iyang pagka-Dios, kay nagpaubos man siya. Munang mingon siya nga ang amahan lang matuod nga Dios. Asa man na klaro gyud litra por litra sa Biblia nga mao na gibuhat ni Kristo. Wala niya giwarawara ang iyang pagka-Dios, wa niya gipanghambog, wa niya gipasundayag, daw gikalimtan na niya. Kay nagpaubos siya na sa kung wa ko malimot, Pilipos ba na o Epeso? Murag Pilipos. Pilipos 2:6-8. Kung nasayop ko aning bersikulo, ako ra ning i-correct. Kung makabalon na ko unsay correct, kung nasayop manggaling ko. Basta kung dili na siya Epeso, Pilipos. Murag Pilipos man siguro. Pilipos 2:6-8. Katong naingon si Apostol Pablo nga si Kristo wa maghuna-huna nga Dios siya, or ingon siya bisan tuod Dios siya, pero wa siya naghuna-huna na, nagpaubos siya ingon nga tao. So mo ni prueba na to. Mo nang si Kristo mamulong, moingon siya nga ang amahan lang matuod nga Dios. Anong iyan ang gibuhat? Wa niya gipadayag ang iyang pagka-Dios. Tungod kay nagpaubos man siya. Wa man siya maghuna-huna. Bisan tuod Dios siya, matud pa ni Pablo, wa siya gahuna-huna na. Munang maingon siya nga ang amahan lang matuod nga Dios. So mo na interpretation sa mga iglesia ni Kristo nga kanang sipyat. Na litra por litra man nila, na literal man nila nga di ra ba pud pagka sakto nga literal. Kay kung isalikkoy nimo ang pagka-Dios ni Kristo, niya na may mga bersikulo nga gatudlo nga si Kristo Dios. Kaya hindi maingon din sila kung Dios si Kristo di maduha na di ay. Napa Espiritu Santo matulo di man, kay gipasabot man na ni Kristo nga ang divinity nila sa tulo ka persona. Gipasabot na ni Kristo nga usara. Katong niingon siya sa Juan 10:30, ang amahan ug ako usa. Mao na. Nya moingon din sila nga sa pagbantay sa panon usa. Pero dili kuno sa pagka-Dios, wa man mag-ingon ang Biblia na. Tinuod nga si Kristo og ang amahan usa sa pagbantay sa panon, one in sheep herding the flock. Pero gi-implied pud, gipasabot astas kinaiya sa pagka-Dios. Si pari topic kay malangan kay tana sa divinity uso pagka-Dios ni Kristo ato nang i-explain og ayo nang inana, no? Okay. So mao na. So padayon ta. So karon mao na. Balik ta atong nabian gali nato nga moy gisugdan nato. Okay. Katong pag-ingon ba ni Apostol Pablo ba nga kining dili magpakapin sa unsay nasulat na. So ang mga dili Katoliko moingon din sila nga sa tupa og wala na sa Biblia, di na gyud tuhuan kay wala na mas Biblia, kay kapin naman na. Mutuo mo nga sakto na nga interpretation, mao nang moingon din sila nga sakto gyud ang Bible alone, kay kung wala na masuwat sa Biblia, kapin di naman kuno na tuhuan. Mao na gisupport usa sa mga Bible verse nga gisupport nila anang Bible alone o sola scriptura. Pero ang tinuod timan ana to nga ang usa ka interpretation masupak gani sa laing bersikulo, sayop gyud na nga interpretation. Kay kung moingon gud ka nga pag-ingon ni Pablo nga ayaw mo pagunahon na og kapins na sulat, sabton din nimo nga oy naa day tanan gyud sa Biblia na sulat. Sumusango man ka ana kay daghan mangwa masuhat nga tinuod. Pares anang kanus man natuko ni Kristo ang iglesia unang siglo 30 or 33 AD. Wa man na masuhat sa Biblia, mayon kag di na tinuod kay wa masulat. Kanapong mayon ka nga si Pablo o ubang mga apostol mabasa ba nga nalibang sila? O tagsa-tagsaon nimo si Pablo nalibang. Mabasa ba?
Moingon, wa man na record, wa man nasuwat na sa Biblia. Manong isulat pa man na, di man na importante. Okay, di man na teaching, di ba? Moing ka nga, wa man ma-record sa Biblia, wa man masulat nga nalibang si Pablo. Buot ba ipasabot nga wa gyud malibang si Pablo? Dili. Alang tao gud siya, di ba? Nahimo na niya pero wa na masulat. So ingon ana, then, lain pa pong punto, ang authority po sa simbahan, gitagaan man siya og authority nga pwede siya modili og mutugot. Ang inyong idili, drisyuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Sa ito pa, na ay mga desisyon, sila pa nang lito, o kinsa tong itiwalag, nga mga sakop, o excommunicate, o kung doon ay mga issue about morality, ang simbahan man yun na kay mo man na iyang field mo decision nga kana sala kana dili di ba press anang maingon ta nga kanang abortion wa may specific dia nga kanang gibawal ang abortion kung may litra por litra ba nga bawal ang abortion gidili na way litra por litra na sa Biblia pero nay mabasang thou shall not kill na saon man aron kinsa may moingon nga sala ng abortion nga di mabasa litra por litra sulod sa Biblia na ay giingon nga bawal ang pagpatay. Pero ang word abortion wala. Di ba? Ug unsa pa ng mga case diha nga ang mo desisyon ang mga naay authority ng mga tao. Dayon kung ang matuod nga simbahan gitagag authority sa pagdili og pagtugot bisan pag wala dito sulod sa Biblia, unya kay desisyon man na sa naay authority, mutuo kita. Nya, di ka mutuo kay wa na masulat. Parehas god ani kini, concrete example ni. Ang mga apostol, wala pa sila nag-compile sa og New Testament. Then wala pa po nila pili unsa sa ilang mga gisulat ang kanang gitawag na tug inspired. Ang mga apostol, wala pa sila nag-council sa pag-decide, pag-canonize, pila kabasahon ang New Testament. Wala. Kinsa may naghimo ana, ang mga obispo na nga sumusunod o successor sa authority sa mga apostol. Di ba? Pinagig ordination o holy ordination. Ang wala mahimo sa mga apostol, ang ilang sumusunod na nga mga obispo. Ang mga obispong Katoliko man na. Kanus aman nag-canonize, nagdeklara, pila kabasahon ang bagong tugon o New Testament. Council of Rome 382 AD. Dito gidesisyonan. Bisag di lang sa nato isgutan ng Old Testament kay dili man parehas og ihap ang Protestante o Katoliko. Kanarang New Testament kay uyon man ang Protestante o Katoliko nga 27 ra ka libro ang bagong tugon. Sa Council of Rome na gidesisyonan nga kinirang 27 ang official o inspired word of God sa New Testament. Mga obispong Katoliko ang gabuot ana nga desisyon. Unya kay di man na mabasa sulod sa Biblia. Unya nituo man lagi ang mga Protestante. Sa to pa nituo ang mga Protestante ug wala na masulat sa Biblia, kapin na. Di ba? So matamaan sila ana kung sakto ang interpretation sa mga Protestante pag ingon ni Pablo nga ayaw mo og nahuna og kapin sa nasulat na. Nga sabton dayon nga kinahanglan na gyud ay sulod sa Biblia kay ugwa na sa Biblia kapin naman na di na natuhuan. Dili na mao nga interpretation. Kay mulutaw man nga dili po natutuhuan ang pagdesisyon nga 27 ra ka libro ang New Testament kay wa man na mahimo sa mga apostol. Di ba? Wala mag-ingon ang mga apostol nga 27 ra ang official nga libro sa New Testament. Wala. Wala mag-ingon mga apostol na. Kay wala pa may Council of Rome 382. Ang mga apostol usara may council na himo. Nya dili pagyud about Bible canon ang gisgutan. Ang council sa mga apostol ang ilang gituki ato. Katuramang mahitungod sa mga Hudiyo og Hintil. Unsa man ni kinahanglan pa ba nga tulion ng mga Hintil mo pasakop sa iglesia?
ana ra man tong ilang desisyonan o diskusyonan atong mga panahon na wala pa sila magdesisyon unsa nga mga libro sa New Testament ang i-compile o i-appeal. Ang nakahimuan na ang mga sumusunod na nila nga mga obispo. Council of Rome 382 AD mo'y ga-decide nga 27 lang ang atong New Testament. So mao na. So kung sakto ang interpretation sa mga protestante nga pag-ingon ni Pablo nga ayaw mo og pakapin sa unsay nasulat na nga kung wala na nasulat na kapin na ay magtuwa na. So pagkadaghang dili tuhuan na to kay wa na masuwat sa Biblia. Kung sakto ang Protestant interpretation anang unang Korinto 4:6 pero abi ninyo nagkagamay namang protestante mo gamit ana pag-support anang sula eskriptura Bible alone. Wa na kay ko kakita ron labi na kanang mga hanas na nga mga debater sa protestante di na kay mo gamit ana. Kay ining cross examine mabunggo man na sila ana. Wa na kay mo gamit ana pero sa una daghan kay mo gamit anang 1 Korinto 4:6. Kay mabunggo man na sa mga Katoliko nga maantigo. Para sa ani karon atong gi-cross examine di gyud na maunang interpretation nga sa to pa nagpasabot tay si Pablo nga og wa na masulat di natuhuan kay kapin naman. Sayo na kay nabunggoon. Napa ina niyon pwede na siya mabunggo og inani kanus ama na nasulti ni Pablo. Kung wa ko masayo 57 or 56 AD. Nasulat niya ng 1 Korinto 4. Nag-ingon siya nga ayaw mo og bakapin sa unsay nasulat na. To what is written, sa to pa nasulat na. Yan itong higayon na, unsa may nasulat na. Di, unsa man nga, mo pa may pagsulat-sulat nila. Ang Book of Revelation, wa pagali masulat atong panahon na, pag-ingon ni Pablo ana. Ayaw mo og gunahon na, og kapin sa nasulat na. Unsa may nasulat na niya itong higayon na, pag-ingon ni Pablo ana. Di ba? Ang Old Testament. Ang New Testament, wa pa mahuman og sulat. Di ba? Kay ang Book of Revelation lang nasulat na ni Juan 90 to 100 AD. Sa to pa kung sabto na to nga og unsay nasulat na sa panahon atong pag-ingon ni Pablo nga ayaw mo pagpakapin sa unsay nasulat na. Sa to pa kapin na ang Book of Revelation. Di natutuhuan ang Book of Revelation kay kapin naman. Di ba? Sumo nang sayop gyud ang interpretation nila nga maingon pag ingon ni Pablo nga ayaw mo gunahon na og kapin sa nasulat na. Sa to pa, kinahanglan na gyud sa Biblia atong itudlo. Okay? Kung wa na sa Biblia, kapin di naman natuhuan. Na pagkadaghang dili natutuhuan ron kay daghan mga masuwat sa Biblia. Basta nang history ni Rizal. Nya tinuod man na, di ta mutuhan na kay wala masulat-sulat sa Biblia. Pastilan. So, something wrong yun ang katong Council of Ephesus, Council of Nicea, wa naman na masuwat sa Biblia. Alang-alang mayon ka nga, wa to nahitabo, kay wa na masuwat sa Biblia. Pagkadaghang di tuhuan na to, history ni Rizal, wa na sa Biblia. Di to tinuod. Katong Spanish Inquisition, di to tinuod, kay wa na masuwat. So, sayop, dili na mao nga paghubad lagi. Okay. Nakaron, unsa may interpretation nga Katoliko ana nga mao gihusto. Kay mo pwede tinuod. Mo may gigiyahan sa Holy Spirit. Ang interpretation nga Katoliko ana nga dili ginasabton og sola eskriptura o Bible alone, ang gipasabot ni Pablo ana, imong tan-aw ng background ana nganong nakalitok si Pablo ana. Dito higayon na god na dito sa Korinto man niya gipahayag o iyang gisulatan ang mga taga Korinto ana nga ningon siya ayaw mo gunahon na og mga hunahuna nga kapin na sulat na. Ang background nga anang bersikulo si Pablo gahunahon na diha nga dito sa Korinto na ay mga masinupakon sa ilang gitudlo. Na ay mga tao dito nga nagmugna og panagbahin-bahin o kanang gitawag atog faction ba kanang disunity ba. Gani ang uban ato mga sakop ra pud sa iglesia gamugna og division. Mingon sila nga ayaw mo pagtuo ni Pablo kay buto na nagpaburot na. But pasabot na ay mga taga Korinto nga dili mo tuo sa authority sa mga apostol. Mao na gipasabta ni Pablo nga
nagpakapin sa nasulat na. But pasabot, ang nisupak sa ilang authority. Kaya kung musupak gud sa authority ni Pablo o mga apostol, nagpakapin mangkas nasulat ana. Amot pasabot ana ba nga, may go beyond ka sa what is written. Kay ang written, gaklaro man nga naay authority ang mga apostol, kay gitagaan mo silang authority ni Jesus Christ katong sa Juan 20:19-23 nga, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kanyo. So, nasulat na nga, kung kinsa tong gitagag authority ni Kristo, na sila'y authority sa pagtudlo, mao na nga kinahanglan mutuotan nila. Nya kay naa may mga sakop dito sa Korinto nga dili mutuoan ang authority sa mga apostol, sama ni Pablo. So mautos lang nagpakapin. Sa to pa ang mga masinupakon ay nagipasabtan anang nagpakapin. Ang mga masinupakon sa authority, sa gitagag authority ni Kristo, mo na'y gipasabtan anang nagpakapin sa nasulat na. Kay nasulat naman nga si Kristo or naghatag ang Diyos og authority sa mga tao nga manudlo, so dili na supakon nga naagi human authority diri sa yuta nga tahuron, tuhuan, ug kinsa na sila. Panahon sa Kristiyano, mga apostol. So dapat tuhuan ang mga gipanudlo sa mga apostol. Kay gikan na ni Kristo. O gitagaan silang authority ni Kristo nga magtudlo. So kung masupa ka, nigubiyan na ka sa what is written. Dili na sabton nga tanang tinuod na sulat sa Biblia. Di na mao. Kay kung wingon ka nga tanang tinuod na sulat sa Biblia, sa to pa di natuhuan ng mga excommunication sa kung magtiwalag ang simbahan. Kay bisag naa sa Biblia nang itiwalag ng mga gahig-ulo, pero wala na may specific o kinsa tong mga tawhana diyang paipang tiwalag, wala naman na masuwat sa Biblia. Oh. Di ba? Og ang simbahan na turon kung naay mga tao nga gahig-ulo itiwalag, di naman na wa naman na masuwat sa Biblia. Di na tuhuan. Kaya wa na masulat. Kanang mga desisyon sa sanggunian ron, wa naman na masuwat sa Biblia. So di po din natuhuan. Dili nga na naon pagsabot. Oh. O uban pa po, prasan ang ubang mga bersikulo po, nga mingon nga, ayaw bagdugang, ayaw paghuhae. Nya, mingon din ta nga, atanan dili dugangan. Sayo po na, kay, asan naman ang authority sa simbahan kung dili makadugang sa ubang mga butang? Kanang pagbutang og chapter og verses. Ang mga apostol, kining kasulatan na to, pagalitong New Testament, kaya pa ito makumpile. Ang Old Testament pa lang, ang scripture sa una, panahon sa mga apostol, ug unsay redeemed atong panahon na, wala pa'y chapter og verses. Wala pa'y chapter og verses. Then, kinsa may gabutangan na, kinsa may gadugang og chapter og verses, ang mga sumusunod na, mga Katoliko na nga pinanguluhan sa mga obispo, may gabutang og chapter og verses, ug mao po'y responsable nga gitapok, i-compile, kay ang mga apostol wa pa man nagtapok, ug naamanggalin nakatapok nila Old Testament pa, kay ang New Testament wa pa man makumpile. Ingon na. So wa naman na masuwat sa Biblia. Dili ka mutuwa na kay wa na masuwat. Tuo gyapon kay tinuod man bisag wa na masulat. Ang gipasabot anang ayaw pagdugang, ayaw ninyo dugang ni in context, ang gipasabot ni Juan nga dili dugangan kadtong iyang gisulat. Ug unsa iyang gisulat sa Revelation, di na nato dugangan, kay bawal dugangan na. Wa man na dugangis Katoliko ng Book of Revelation. Parehas naman tag Book of Revelation, di ba? Sa ato pa, kung si Juan po dili siya gusto dugangan ng iyang gisulat sa Revelation, so parehas po siguro sa ubang mga apostol sa ilang gisulat, di po nato dugangan. So ug unsay na deklara, unsay na canonize nga maura ni nasulat, maura na di nato dugangan. Pag-ingon sa simbahang Katoliko nga 73 books ra may official, 46 sa Old Testament, 27 sa New Testament, di na nato na dugangan. Pero wa na magpasabot nga dili ta pwede kadugang og prayer, di ta pwede kadugang og kanabang kwarta sa atong bangko, dili pwede dugangan, dili pwede dugangan ang balaod sa gobyerno. Dili na mo'y gipasabot ni sa Biblia nga dili dugangan. Pwede ta kadugang og kwarta na to sa bangko, pwede ta makadugang og mga debosyon sa maanang magrosaryo ta or kanang mga pista na to nga bag-o, kay giwala naman tungo ng
pista, kay naman po'y authority ang true church sa pagdili og pagtugot, binding and loosing, Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So pwede makadugang ang simbahan nga tinuod sa mga butang nga pwede ta magdugang. Ang dili lang padugangan, mao ra pwede dili dugangan kining ug unsay nasulat aning atong Biblia kay nasirado naman niya atong 382 Council of Rome, gisirado naman 46 ramang gyud ka libro ang Old, then 27 ang New, then gi-affirm po na sa Council of Hippo 393, Council of Carthage 397, og musunod pa nga mga council gi-affirm nga maora na. So di na nato dugangan og unsay nasulat nato diri sa Biblia. Pero sa mga pag-ampo pwede ta magdugang. Kinaaman tay authority ang tinuod nga simbahan, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Wa man ta did-i nga dugangan nato atong mga libusyon. Pero sa nang pagrosaryo, wa man ta did-i nga bawal ang pagrosaryo. Ang gabawal nga magrosaryo kana ramang mga protestante. Tungod kay wala lagi kuno sulod sa Biblia nagrosaryo ang mga apostol, kay awahin na develop. Tinuod ba nang awahin na develop ng rosaryo? Pero because of authority, we have to submit. Kina may blanket of authority ang iglesia. Ang inyong idili sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Mabitong nituo ta atong Council of Rome, pag-ingon sa mga obispo nga, ang atong New Testament, 27 books lang. Yan ituo po gani mo og apil kang mga protestante. Nga wala man na mahimo sa mga apostol sa ilang panahon ang pagdesisyon pila kabasahon ang New Testament, di ba wala pa kadesisyon ang mga apostol ana. Ang nakadesisyon ana, ang ilan ng mga sumusunod, ang ilan ng mga successor. Council of Rome, ang mga obispong katoliko nga nag-decide ana. Nganong mutuo man ta ana, bisag wala pa na madesisyon sa mga apostol sa ilang panahon, kay ang authority sa mga apostol naa naman sa mga obispo. Kay naaman gud sa Buhat 2:39, nag-ingon diha, ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak. Sa atupak, ang authority day sa mga apostol mapanunod sa mga anak o sa mga successor. Kinsa may successor sa authority sa mga apostol, di ba mga obispo? So naay authority ang mga obispo sa pagbuot-buot sa matong Council of Rome 382 nga ga-decide sila pila ang official list sa Old ug New Testament. Nga nituo pod ang mga protestante sa New Testament canonization. Mga obispo may gabuot ato, dili man mga apostol. Kaya wa pa man na mahimo sa mga apostol. Di ba? So, mao na, no? Daghan pa kay tag-hisgutan, no? Kidaghan kayog objection ang protestantismo, mga dili katoliko, pero ikasubo ko nga, di sana ako ipadayon, kay taas na kayog video, samot mo ng kanang mga uban nga mga bag-o pa, magtuki, matapulan yun og paminaw o tag-as kayong mga video pagtanaw nang maundang mo nang ato na lang ni putlon kayo 52 minutes 53 hapit na mo usa ka oras. So sa uban na lang pong mga video atong hisgutan ng uban. Okay. So ingon na no, aygan mo tuoan ng Bible alone o sola eskriptura, kay ang mga nagtuo ana gani inconsistent sila. Kidaghan silang gituhuan po nga wala sa Biblia. Pero sa nang Iglesia ni Cristo, mingon sila nga ang gipasabot ko no anang anghel dia sa Biblia, si Felix Manalo, wa man na sulod sa Biblia. Wa may apostol lag-ingon ana. So kapin naman galinaw kung but na hunaon, di ba? Pag kidaghang kapin kanang pagtawag og executive minister sa ilang leader, wala man na mahitabo sa mga apostol. Pero pwede man ta maghimog mga terminology within the authority of the true church. Pras anang gihitawag na tug Pope ang holder of the keys, di man na dawtan. Kaya may authority ang mga obispo sa paghimo og mga bag-ong terminologies. Naagali mga bag-ong terminologies ron nga igamit po sa mga dili katoliko. Kanang monotheism, tuo man na sila, wa man na sila sa Biblia. Kanang Trinity, pagkadagang dili katoliko mo dawat nga mo gamit anang terminuha pagtawag sa usa ka Dios sa tulo ka persona, di ba? Ang mga Adventist gali pwede po sila mo gamit og Trinity, wa man nasulod sa Biblia, di ba? So ayaw bawali ang katoliko kung mo gamit og pulong pope
sa pagtawagan ng leader. Oh? Kay kung bawalan na to ang Katoliko nga mogamit anang pulong pope kay dili mabasa sulod sa Biblia litra por litra. Oh? Kung bawalan na to ang Katoliko nga mogamit anak nga term sa katungdanan o office ni Pedro, kay wala lagi sulod sa Biblia, sa to pa, bawalan po muna mo mga Sabadista o mga Protestante nga motuo og Trinity, bawalan po muna mo nga mogamit ana kay wa man po na sulod sa Biblia ng word nga Trinity. Mga iglesia ni Cristo pod, kay di man sila motuo og Trinity. Bisag ka ng executive minister. Bawalan po muna mo nga mogamit og description nga executive minister kay wa man na sulod sa Biblia. Bawalan po muna mo nga magsaulog og July 27. Kanang inyong anniversary July 27. Kaya wala sulod sa Biblia. Di ba? Ma-inconsistent mo, may ego, matamaan mo og kanang inyong interpretation nga kinahanglan naagid tanan sa Biblia. Nga maingon mo, wala man nagrosaryo ang mga apostol. Wala, kaya pa man na ma-develop sa panahon sa mga apostol. Sama ra ko nas pag-ingon nga bawal lain mga telepono, mga internet, mga bagong communication na turon, radyo, o computer, laptop, bawal lain kay wa pa man na panahon sa mga apostol. Dili na mao. Hinamaw. So, uban pang mga bersikulo nga ilang paggigamit sa pag-probe anang Bible alone nila, actually, sa pag-interpret ra na. Cross-examine na to anang mga bersikulo nga ilang gigamit, sigurado kita nga mga bunggo gina sila. Nganong mabunggo na sila, no? Kanang ilang interpretation. Kay si Pablo nagingon nga kung ang Ginoo naa nato, kinsa man yung makontra na to. Kining Katoliko mao gyud ni original nga gisugdan ni Kristo kung tanaw na to sa history. Kay kanang ubang mga grupo klaro man gyud ang ilang beginnings nga dili man gyud na unang siglo. Diba? Dili na pagka kang Felix Manalo 1914, Eliseo Soriano 1980, Peter Tanchi sa CCF 1984. Awahiran na sila. So dili na sila mao tong gipasabot ni Pablo nga if God is with me, who is against me? Ang iglesia nila nga gasugod sa panahon sa unang siglo mao toy giubanan gyud 100% sa Ginoo. Nga ingon pagali si Juan ang mubiya aning grupuha nga nagsugod panahon nila. Timanihan na sugda na nila ni Pablo ni Pedro o tanang mga apostol. Si Kristo may founder. Niingon si Juan ang mubiya ani isipon nga antikristo. So, wa may laing simbahan nga sumpay gyud sa grupo sa mga apostol kini ra man Katoliko kay kanang ubang mga grupo awahir man na sila. Gani, dapat mo pasakop pilas Katoliko kay mo ma-instruction ni Kristo sa Juan 10:16. Kadtong wala pa masakop, mo pasakop ani. Dili na magsugod paglain kay naa naman nasugda naman ni Kristo. So kanang ilang gihimo nga naghimo sila glain, wala na sila mutuo ni Kristo nga mo pasakop sa usa ka simbahan nga nasugdan niya panahon sa mga apostol. Kay naghimo mo sila glaing grupo. Di ba? Nganong giingon ni Juan diha nga antikristo nang mubiya aning original nga gisugdan sa mga apostol. Kay once mubiya gani ka sa matuod, sa to sambarang nibiya ka ni Kristo, kay ang matuod nga iglesia lawas man ni Kristo. Kato pa ma-antikristo ka ana. Kay dapat ma-unite ra ka ani kay kang Kristo guni. So kung mubiya ka diha, but pasabot ni antay ka. Wa ka mo unite kay nibiya man ka. So mo biya gay ka but pasabot ni antay ka. Kay di naman kaniya. So mo na antikristo ka. So sakit no? Sa imong unahuna nga nagtuo man kog Biblia, nagtuo man kog Kristo. Sangyaw man mig Biblia pero ang atong gibuhat, ang inyong gibuhat antikristo kay nibiya man mo. Di ba ang tinuod nga iya ni Kristo nagpabili niya. Kung mubiya ka sa iyang lawas, sa iyang simbahan, nga original, di ni antay ka, ni antikristo ka. Mahimo si imong una-una, wa ka kahibaluan na, abinimog sakto ka, pero wa ka kahibalo nga kanang imong gibuhat, anti na day na.
Antikristo na day na. Pras gud atong nahitabo ni Pablo katong nga pa siya mag-convert, katong iyang ngalan sa Saulo pa, di ba? Niya ang iyang gidipinsahan kato pa mang Judaism. Nagtuo siya nga ang Dios tuwa pas Judaism. Katong gisugdan sa mga apostol, ang iyang unahuna dito mao. Mo nang iyang gilutos. Giingnan bitaw siyang Kristo. Saulo, nganong gilutos mo kunimo? Iba niingon, niya na ni si Saulo nga, uy, wa man Ginoo nagtuman kunimo. Wa man siya kay balo nga ang authority wala na sa Judaism, na sa Christianity, katong gisugdan sa mga apostol. Mao to. So maura po na ron, daghang kaing nagtuon-tuon nun Biblia nga, abi nilag na sakto ang ilang ipangbuhat, sakto ilang interpretation. Sipyat sila kay, naon sa mahinoon nga, ang tinuod manon nga simbahan mo na may ilong giatake nila. Yung sila kahibalo nga mo, na correct kay mo ganay sumpay panahon sa mga apostol. So diri ra tataman kay usa ka oras na. Daghan patang wala may isgutan. Okay, sa ngalan sa Mahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.